Kabalo ka ba nga ang tanan creation sa Ginoo nalipay, musimba ug mudayeg sa Ginoo? Nag-ingon diri sa Isaiah 55 verse 12, mamiya kamo og malipayon ug pagawason kamo nga malinawon, mag-awit sa tumang kalipay ang kabukiran ug kabungturan diha sa inyong atubangan ug mamakpak sa ilang mga kamot ang tanang kakahuyan. So mamakpak sila, wa ta kahibalo ba nga naaday sila kikamot ang mga kakahuyan. Sila manggod creation sa Ginoo. Kita creation pud ta, pero kita ang pinaka-special tungod kay giumol gyud ta o gitayhupan sa Ginoo aron ta muginhawa. Kanang mga kahoy, mga langgam gisulti lang na nga naay kahoy ug nitungha ang kahoy. Mauna siya nga inana kita ka special nga creation, lahi ta kay giumol gyud ta sa Ginoo.